Sino si Wiljon? Ako dahil si Wiljon nga unsa rin akong nagian sa una, lisod jud kay kong nagian nga nagdako ko nga wala na akong papa, patay na akong papa tungod kay nagsakit sa mata. Mga tulomi kami igsuon pa to sa una. Karon akong mama malay nga sayo siya na balo na sige na siya nakulakaw tungod di siya makakuan ba. Mangita siya mga pag nangita siya pamaagi nga pamaagi para mabuhi pud mi. mabuhi kayo. Na. Tapos mo to kati bulag may kay kung igsuon dito po sa kayan. Tapos dito rin po ko ni sunod kay yung mama ko kay Bulakaw man. Mo to nga nasunod po sa kong hunahuna nga mamaksing na lang pag nagmat ng gugbot nga mamaksing na lang yun. Kay bali hunahuna nimo last choice mo na yun na baka dito ako mas mailahan. Kasi wala kang ibang alam na hihimuin, di ba? Ang unang sumulod sa utok mo yung pagbabaksing na. Pabaksing Bag na lang. Unang bag na lang.